Dayo sa kahigayon sa akong pagpamalandong niini, ingon daghan ang dinapit, apan jutay ra ang gipili. Murag naka-question ko, nganong mao man ni ang gisulti sa ibanghilista, nga ang gidapit na puno man tong ilang lugar nga gikumbirahan, sa ato pa, mga pinili na to sila. Di ba? O yun mo, dili. Mura mamugway, klaro. Pinili na to, kay tuwan naman. Tuwan na, naglingkod naman dito sa lugar ni ko. Puno. Usara kabuk ang iyang nakitaan, nga wa magsulob sa bisti sa kasal. Nya katurang usa mo iyang gipagapos, gilabay nga tos gawas. Ato pa, usara gilabay. Daghan kayong nahibilin dito. Nya nganong giingon man hinoon diri pagsulti tungod kay unsa to? Daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili. Sa sige na kong pamalandong nako basin og ang gipasabot ani sa ibang hilista mao ang mga tao nga katong unang gidapit ba? Katong unang gidapit. Ana. So mo na tingali pasabot ani kay wa man ginitambong ato. Ngadto mo silang ngadto silang tindahan, ngadto sa ilang mga buhat niya paghuman ang uban pagyud gikulata pagyud nila, gipanglatos o gipatay ang mga sinugo sa hari. Kadto tingay sila gipasabot ani no. Sawan sakto? Sakto kayo. Mga igsoon, ang tinuod nga gipasabot ani wa gyud ko kahibaw. Kamo basig nahibaw mo. Kamo na lang sa sabot-sabot. Ang usas mga implications gyud ani nga kani bitawng pinili sa Ginoo kadtong mga tao nga mopili sa Ginoo. Kadto bang tao ba nga mopili sa Ginoo maoy pinili sa Ginoo. Pero pilion gani nimo ang imong uma, ang imong balay, ang imong yuta, ang imong mga tanom, ang imong mga anak, ang imong bana, ang imong asawa, labaw kay sa Ginoo, sinalikway ka. Ihuna-huna ako no karon. Kitarong nanambong dinhi, pila ka buok nato ang mopili gyud sa Ginoo nga isalikway nato ang tanan dinhi sa kalibutan apil ng atong kaugalingon. Pila ka buok tasang kamot. Tanawa, jutay ra jud ang gipili. Sakto gid ay ang ibanghilista nga bisag niya nata sa misa, di pa gid ta mo pili is Ginoo kay do naman tay kondisyon. Moingon man ta, Lord, ako okay ra na Lord oy, makuampro kini akong anak Lord, ayaw lang sa taon Lord oy, kining akong bana Lord, buutan ra ba ni ayaw lang sa taon Lord oy, pero kanang akong ugangan pwede ra gud nagma-COVID Lord, pero karing ayaw lang sa dindi Lord, ana ta ba naaman ta ana nagbinuutan biya gyud ko Lord, wa ba gyud ko magpakasa, wa gyud ko giyatakan akong isig ka tao, tabangi lang sa taon ko Lord oy, ana no kakuha ana. O kana, dili ka pinili is Ginoo, pinilian ka, iglalabay ka ngadtos gawas. Ngano man, wa man nimo pili ang Ginoo. Muna nga atong unang pagbasa, purting ninduta ani nga sitwasyon. Aktual man ning nahitabo. Kani si Hepti, or Jipta man ni sa English, usa ni siya ka manggugubat nga mi pabarog pagbalik sa gingharian sa mga Israelita kay nabihag naman ni sila, nangabuntog naman nila sa gubat mo na nga duna nalay gagmay grupo nga makig-away ngadto sa ilang mga kaaway mo nang niingon si kay gamay ra gud taon sila nya gatuog yun si Hipti nga kani pildi gimis gubat anig di tabangas Ginoo mo tong niingon siya sa Ginoo ni saad siya Lord karon makigubat man ko sa mga sa to amonihanon ligon ra ba ning kontraha Lord pero kung imo kong tabangan mabuntog ni nako isaad nako nimo ang special kaayo nga halad nya uso mo nas ilas una kanang mga imong anak ihalad sa Ginoo
or imong isig katawo ihalad sa Ginoo. Saad siya? Kinsay unang mugawas sa akong balay aron pagsugat nako inigdaog nako sa gubat, akong ihalad nimo isip sinunog. Kamo musaad mo gingon ana nga kun mopasar lang ko sa board exam, Lord, ang unang musugat nako sa balay ako dayong sunogon. Musaad mo dili? Ako mayon ko, Lord, mahuman lang ning kapilinhab. Ang unang musugat ako diri sa kumbinto, akong sunogon. Okay, siya na ganing 30,000,000 30,000 kakuan. Sus, ang musugat ra ba? Ang kapitan ra ba din ni San Vicente? Sus, grabe ha, gano? Gubuta kas liluan. Okay, sunan ka na inig, mingon ko, karong inig kas September 8, Lord, inig pista nimo or mahal nga birhen, inig pista nimo, mahurot lang inig kahalin kaning 29,500 ka slots. Mahurot lang ang unang mo gawas diha sa sugat nako, igabot nako sa parokya, ako yung sunogon para nimo. Ano? May lagang mo gawas ang kuan sa Kristan kay dali ra kay sunogon. So sugang mo gawas ang leader sa lektor, sus patay. Pero grabe kayo. O tanawa unsay nahitabo? Sus, pag-uli niya sila, ang nigawas, ang iyamang bugtong anak nga babae. Wa, sila laing anak, kadto ra gyud, teenager. Gitawag lag virgin. Wa maminyo ba? Wa pa maminyo. Dalaga, batanon dalaga, mao may disugat. Nagsayaw-sayaw pa, nagkanta-kanta, paggadahag tamburin. Hasta no? Ikaw, amahan ka. Kakita ni mo ang imong anak mo unang nisugat. Sa imong bation. Nya imo na nang gisaad nga kinsay unang musugat. Agbasigaw na huna to siyang iyang asawa mo musugat. Isa basta musugat ako asawa patay na ikaw mauni akong pangandoy. Sus, ang asawa kay nagluto man dai dito sa si piyata. Ang anak mo nakasugat, yang sugata to papa nimo. Ana ang asawa kay galuto pa ko diri. Ana, so pag sugat mo patay ang kuan. Gituman ba ni Hipti ang iyang saad? Gituman. Misugot ba ang iyang anak ka ihalad siya? Kamo, mutuman mo sa sugo sa Ginoo o musupak? Kanang moingon ta ba kanunay, kada magina nato, rosaryo, kada nato dinhi simba, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ate, pero may muntanan, no? Karon, ang saman, mutuman mo. Kita magbuot ang atong gusto, matuman ang akong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit muna dinhi sa yuta, pasagdi ko Lord kay ako ning kaayuhan nya inig kamatay nako, pasudla ko dias imong gingharian. Mao na itong gusto, mao kini itong gusto. Kana lang sige ko dinig hangyo nga padaki ang mga agianan kay maglisod og sod ang mga sakyanan. Kana lang mga inana pagkadaghang musupak kana. Daghang musupak eh. Kamo otro mo supak. Gagmay kay agianan, mga bag-id gitaan ang inyo mga kural kana mga kahoy kana mga tanom ninyo, mga bag-id gyud ta aron lang kita makasud sa atong tumong. Di gyud mo tan-aw nga nangabag-id na. Nya para nis publiko, kaayuhan nis publiko. Labanan gina nimong gamay kay nimong butang diha. Bahalag magkalisod-lisod ang publiko. Ay nag-iirog ang akong koral, irog, patay gyud mo irog man. Nya gamay ra jud kay iroganan, pwede ra jud iirog ang mga 1 foot din na mabag-id. Di gyud ipairog, digiron, sway. Ana. Malangit ka tani? Sa inyong paminaw. Kanang mga klasihas batasan ba? Malangit ka ta? Oh, bahala mo diyan. Kamoy hukum-hukum na. Grabe kayo eh. Unya, wa ta katanaw. Pila kalibo sa ato mga kaigsuunan nga dili gani nato dinhi parishioners na nga tandog ang kasing-kasing ug ning hatag sa ilang mga donations para aning ato mga slots,
Labi na gyud karon aning atong kuan nga kapilinha. Nakaingon sa ko ba nga kanisan sila mga pinili sa nis Ginoo kay sunan ka wa ka kaila mohatag ka. Mao bitaw na karon na ay duha nato nga wa gyud maklaim sa RD pawn shop kay pangitaan man ko sa name of sender og sa amount. Nya ang RD pawn shop ra may ga-text nako ang kanini ang kuan kanini ang i-take sa RD pawn shop ang control number nya ingnon dayon ka claim the money bring valid ID pero di sila mohatag og kanang name sa mao sana Palawan email pero inigabot didto di gyud i-release basta di ko ka-provide sa name of sender bisan gani wrong spelling ang name of sender or ang ako bangan di gyud i-release ingon ni siya sir tawagi ang imong sender nako ma'am pari man ko diha San Vicente nagwali raman ko nga naa mi project nya mga online man na sila nga parishioner nagtan-aw sa kong misa diha sa YouTube nya wa man sila mohatag nako sa ilang ngan kinsa may akong i-communicate nakakita mo sa problema di na namo problema sir imo na sir nako ba nakakita ba mo sa akong sitwasyon imo kong ingnon ipakontak ang sender kinsa may akong kontakon nga kamura ang inyo mang opisina ang RD pawn shop mao ra may ga-text nako nya mga online man nga parishioner wa man ko kailaan na nila nang hatag raman na sila dinhi nako ay di na nako problema sir oo sayang pero di man na namo marilis ato man ang patakaran nako basahan ning inyong kuan inyong text nako ngano man laging imo man kung gi-instructionan man ko dinhi nga claim the money bring valid ID niya naman ko valid ID nganong di man ko nimo i-release nga mao may instruction dinhi ingon di sa ay kuan man guna sir control man sa guna namo nganong mamugos man sad ka kami mo imong daoton ako may madaot ana sir ug akong ikon ako bitaw sad no lakaw na lang ko pilara go ng pilara sa kani gidonate ani lakaw na lang ko kaysa magkalalis mi kani ingon ani ba ako lang ning gihisgotan tungod kay nganawan daghang mga tawo nga wa ta kaila mingtabang nato dinhi pero niya hinoy atong mga kaila di gyud mo tabang di ba mura bag sa likwawot kay paminawon mao na daghan yung daghan ang gidapit jutay ra gyud ang mapili kamo karon kani slat-slat lang gani ni unsa nakagmoingon ang Ginoo nimo higugmaa ang kabit sa imong bana be sige tubag higugmaan ang barkada sa imong anak nga manuyupay nga mo'y nakaingon nga ang imong anak ron porti ng adika higugmaa na sugot mo na. Naman, tutok na. Kung di mo manugot, nga niya pagay mo nanimba mo karong buntaga, sige lang mo balik-balik din, puol na kayo na itong mga naong inatubangay. Unsa na katong may simba-simba, no? Mao na, daghan gyud ang gitawag. Ang tanang tao gidapit sa Ginoo. Panood mo diri sa akong gingharian. Panood mo diri sa akong bangkete. Pero sundan ninyo ang kinaiya sa mga bantugan ng mga tao sama ni Hipta, sama nila ni David, nila ni Solomon o sa mga apostolis ni Kristo o ubang mga santos nga mas gipili nila ang Ginoo kaysa ilang gusto. Mas gipili nila ang kabubuton sa Ginoo kaysa ilang gusto untang mahitabo nila. Kusog kay tang musupak sa Ginoo niya. No? Karon daghang kay gipang post diha sa Facebook mga kandila kay daghang kuno nangamatay aning vaccination daghang nangamatay sa vaccine nya mao ba na hinungdan nga magdinautay na ta nga ang pagpabaksin dili maayo nga 40 taong paningkamot sa ato mga eksperto niini apil pang ato mga eksperto sa simbahan gi-analyze nig maayo gipamalandungan nig maayo nga mauni ang solusyon niining atong giatubang nga pandemic nya na pagiuban nga magsigig daot kay tungod lang kuno na nangamatay nga nabaksinan mahadlok ta nang kamatayon tungod lang sa baksin ang atong kahadlokan nga bisag wa tay baksin mamatay man gid ta ang kuyaw kun mas gipili nato ang atong kaugalingon kaysa katilingban mas gipili nato nga dili ta mo tabang sa katilingban pero naa ta nagsupsup sa katilingban sa atong
panginabuhian. Ingon ana manggod ta ka selfish ba? Naata nagsalig sa katilingban, pero ang katilingban karon nangandoy, sige na, tabangi ko diri, pabaksin mo. Isa ko mamatay ko, sagdi lang na may mahibilin. Kay katilingban man katilingban man. Ayaw nagbaliha ang imong kaugalingon, katilingban man Mao to'y gisulti sa anak ni Hipti, pa, kung nakasaad kas Ginoo, nya gipadaog ra ba kas Ginoo, ayaw kog baliha, usa ra man ko kabuok. Sunuga ko, pati ako, tumanang saad nimos Ginoo kay para tos katilingban, kaysa di nimo tumanon, mga matay mong tanan, kay silutan mos Ginoo kay wa ka magtuman sa imong saad nga katilingbanon. Society must prevail over individuals. But society in return must also take care of individual. An individual should always adhere to the mandate of society. Kay mas dako, para gusto inyong pamilya god, imong anak 5 ka buok, hutdon tanig patay imong anak nay. Ingon ka, ako nalay patyadong, ibilin taon na kadapan ay kaugmaon sila. Ako hapit naman kumatay, kana lang sila, kay mga batanon pa na. Di ba, muana man kita, no? Muana mo, dili. Muana. Nya kinsa maroy hapit na mamatay. Kita. Kinsa may mupadayon, ang katilingban. Nya nganong ihikaw pa man nato ang atong pag-atiman sa katilingban para munindot tungod lang sa atong hapit na matapos na kinabuhi. Di ba? Nya og aton ning buhaton, muhatag dayon ang Ginoo og daghan pang katuigan nga magmalinawon, magmalambuon og himsog tang tanan. Ngano man kay niingon naman ta, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton, dili sa akong kabubuton. Lipay kay Ginoo ana, iya din tantagaan, no? Mura mamugdang aluyag maayo, awa sige, wala mo diya. Manindog ta.